Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon kong ang langit. Natalie, will you marry me? Yes! Yes, Armando! I will marry you! Melody, gihimo ko nimong labing malipayong lalaki sa tipo kalibutan karong takna. And I am so happy. Abi kong magpabili na lang kung ingon ni Ini. Usa lang kakapit. Dilibaging nang tanang magkasauna pa. Nga ikaw ang akong soulmate. Nauhay ka lang yun sa pagkatao. Oh, kano man ka? Wa, kuan lang. Wa ko malipay nga akong nahimong hinungdan. Nga nabungkag ang imong pamilya. No. Dili ka. Isultihan tara ka. Masayar ka yun ng pisan. Wa pata magkaila. Isultihan ko ikaw niya. Walay klaro ang among pagpuyong nito. Busa, ay kanang ibutang si Bunahuna nga ikaw ang hinungdan nito na. 1 year or more, gawas na niya ako tapos. Ginaot pa nga dili ka pulan sa pagpaabot o kanong galing. Matukay man ang resulta sa akong pangaymo. Dili ka na mahitabo. Mahal ta ka. Og ikaw lang ang akong mahalon hangtod nas kamatayon. Kamatayon? Sao na lang. Kung mas muunang abot si kamatayon kaysa akong ano lang. Well, nagsulti lang ko sa realidad. Ibaw ka, dakong kintang ang atuidan. Huwag ang tinuod. Lahi na yun nga... lahi na nga akong kalagsik kaysa kanianto sa patanon pa ko. Busa labing siguro, magunagin ko nimo. Ayaw, laki pa. Di na ta maghiskot may tungod anak, pi. Di ko ganahan. Hunaon ko pala nga mawa ka na ako. Mura na kong mamatay. Busa kun mawa ka man o kaling. Muuban ko nimo sa lubganan. Muang baka inagtumon na ako. Murag komiti. Di na lagi ta maghiskot anak ba? Sige na. Pandaran nagbalik ng imong sakinan. Kay tingalig malate na ko. Litsi. Inday! Unsa man ning bino dire? Gipulihan ning tubig? Nganong ganina pa ko nag-inom wa pa medyo ko mahubog? Inday! Mga litsi, di manool. Mahadlo ba ka sa baan? Unya lang mo. Mami? Mami, gusto na imo pag-inom. Ang basag di ko. Basag di ko. Baby, ablihin ko sa kabino. Ablihan na, kay mo inom ako. Gusto kong mahubog. Aron malimot ko sa gibuhat sa imong amahan. Mo inom ako. Mami. Gusto ko mahubog. Tell me, iho. Bati magukog dagway? Ngano palagi ng uban diya? Bisag tiguang na sila. Unya, nangunot na kayo ang mga panit. Nya, landay na kayo lawas. Ilang mga asawa. Pero nagpabilin man gapon lagi sila sa ilang kiliraan ene. Samtang ako, I work so hard aron ma-achieve nako ang akong lawas nga ingon ini nga purma lang gihapon. Bisag idara na, giatiman kog maayo akong panit. Kanunay ko nagpa-scrub sa spa. Nagpainat ko sa akong panit. Sa nawi sa derma. Nagpa-botox. Aron magpabiling gwapa o batanon.
Pero nga gipulihan man gihapon ko. Gipulihan ko niyang bata noon. Sa may nakuha na ko. Mami. Mami, gusto na lagi. Bino! Gusto na lagi. Bino! Dili pagkatabang niyo pag-inom. Mas masamot nga. Di ka ba ko na sa angin ni mong buhaton? Ah, shit! Kana di ang nagpamitin ko sa kong figure. O kaanyag, aron nagpapilit sa daddy ni mo na ako. Dili na niyo sa buhaton. Mami, dili ka namin ng danon ng mga lalaki. Gusto mig atimanon mi. Sa bata kay magpaatiman? Mami, Busit yung kinabuhi ka makauuaw. Wala ko na akong ikatumay sa mga tao. Sa among mga kailangan na sayod sila nga, gibuhagan ko ni daddy ni mo. Kauaw, Eric. It's so degrading. Hello. Ay, Agata. Naiubos ba yung kay kunin mo gabi? Nagselos ko sa akong nakita. Joel? Joel? Kinsa ka na sa Joel, Mami? Oh, mila ko si Mami. Human makasulti ka itong nanawag niya. Usa ko no sayang gisponsoran. Huwag yun mapapugong. Mabiyagin siya. Bisag nakainom na. Wala siya kugalingon. Kaluoy niyang tanawon. Si Melody. Siyang sadaning tanan. Siyang hinungdan. Kung nga nung magkigbuwag si daddy ka, Mami. Magbayad ka, Melody. Magbayad ka. Dinhi na sabta sa mall, mangitaw ka kanan o panihapon. Sige na lang tang pangaon din sa gawas, ha? Sige ka. May gam gani ko, di nagyuta kalutuan. May palito na natin. Natin yun ang dakong jewelry shop. Armando, di lagi ko hili ko kalahas. Nasayod ko, pero dali na. Aron ikaw mismo ang makapili, okay? Sino. Pagpili na ng mga diamond rings. Unsa? Armando? O, kanaw. Ganahan ka man. Murag, bagay ka na si mong kamot. Miss, paliho ko na yun eh. Kini. Please lang. Thank you. Bebe, ambing mong kamot. Atong isukot. Armando, tili lagi. Ay nalangkod. Kamahalan na. It is our engagement ring. Ha? Sige na, isukot na. Pero mahal ka ayo. Mas mahal ta ka. Kaysa presyo ni Ding maong sing-sing. Armando, See? Tanawa na ko doon. Ngayon kayo mong bagay kasi mo. Miss, kuhaw na mo ni. Okay, thank you, sir. Okay, dinig ka lang ha. Kay bayaran ko na sa cashier. Sige, okay? sige magpaabot ko nimo din he. Kamahal ni mga alahas din. Karon pa lang kani. Maran ko kipayaw sa langit sa kalipay. Ug sa dili madugay. Mamahimo na niya kong likal nga asawa ni Armando. Salamat ha. Imo pagit kong giupanan paingon sa bahay ni Tia Susana. Natural. Hindi ko gustong may dautang may tabo mo. Gusto ko nga safe ka kanunay. Thank you. Mahal, Yes? Musa ka na? panahon na tingaling ha. Ipaila-ila na ta kanilang nang lusing og ni Tia Susana. Oh. Ikaw? Dili ba ka awkward? Gusto kong mailhana sa kong iyaan ang labing buutan o pinagkagwapo kong pamanhunon. Nilapad na nga kong atayanan na. Pero, bigala mo supak si tiyan mo kung makita niya nga mas idaran ko nimo nga imo pamanunon. Wa na mahimo si Tia kung musupak man siya.
kay mahal ta ka. Ug andam kong isinggit na sa tibuok kalibutan. Nenata sa bahay ni ng Lusing. Siya jud ang kanunay kong unahon sa pag-anhi. Una ko mo ato ni Tiya. Gusto kong makailaw mo sab siya. Kulbaan may noon ko. Relax. Buotan si ng Lusing. Manuktok na ko ha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!